Hi mga igsoon, naana day mi sa kuan sa naana mi sa Naga kay magpalabot laboratory nga ako ang kuan among umagad nya. Ako silang gihuwatan, ako silang gikuyugan kay tungod lagi kay ang akong ID, ang akong kuan basta mao na to. Nya mo na nga magpa-laboratory sila daan o magpasibisi nya maadto mi adto kay para sa ID system. So kita ta tataod. Bye bye. Padong paday mi sa kuan kay mangayo sila voter certification. Nadaray yagi mangita pa mi adto pa mi sa kuan adto kay kuan pa mi voter certification kay kinahanglan para libre ang unsa to libre sel urine og CBC nga katong 200 bayranan free ra to. Free ra to siya tanan basta na voters ingon sa to nga 200 bayad sa kuan ra kurang urine ara tong gilinginan ba o mao ra to 200 kung wala mi kuan. So, mana nga maglakaw na mi. Lamaw mi. Lakaw ni kay wa may kwarta. Mamiga pa mi. Uy. Bad na hike soon. Bad na igsoon. Tabi-taw no nga kanang. Adto na mi maglakaw na mi. Lasa kay magkuan lakaw. Makuha na din mi kuan voters. Asa yung voters? Aray. Mana? Oh, ilang now? Katang na kilo. Kuwata ako nang gisuri, kailangan kita naon. Kuwata pa ako. Murag ikalibak. Gusto? Kuang mas? Gusto? Sakit yun eh. So, padawag namin sa kuan, laboratory. Pagkalitok ay. Laboratory. Guma mga aon namin kay ang templos Ginoo ato ang pingan. Basing gutom na ba? Pero ako okay raman ko. Kaya na mainit na ko daan. Bye bye. Okay ra brad. Okay ra dito man doon. Okay ra dito man. Hi, mga on nami kay wala pa may pamahaw. Gutom na. So, nag-order na sila og mga kanano nila. Ako, Kung di na natin ay susunod na matika ang mo na ko nilat ang baboy. Oy, Kaon sa mi. Ay mga igsoon, so manamig pangaon, maglakaw nami. Busog na busog. Busog kayo. Okay kayo. Man ako kuan day pa ID system. Muna akong kauban. Ngawa siya nagpa-ID. So naghuhat pa kami ni Lisil kay naglinya pa siya sa ATM. So naghumanan ni mo tumi sa emergency. Oh, asa to dapit? O mag-laboratory kay magkuha mi sa iya ng CBC. Bye bye. Hi. Hi kuya sa akong vlog. Si kuya. Okay ra kasel? Okay, goto. Nisagit. gutom ka rin. Hi, mga igsoon. So, kuan day hapon di ay mini adto sa Naga nya karon ako naka-last og video kay nalimot ko tungod sa kakapoy kay grabe initag hapon. Nya mo na nga salamat sa pagtan-aw, like, comment og subscribe sa akong YouTube channel. Salamat mga igsoon. Bye-bye.